Duha ka mga pulis sa Toledo City ang gipasakaan sa NBI-CEVRO o kasong murder sa buhatan sa Ombudsman. Kay matud pa nangulata nga misangpot sa pagkamatay sa usa ka libud-suroy. Ang report ni Femari Dumabo. Napasaka ang kasong murder batok sa duha ka mga pulis sa Toledo City niadtong Pebrero 5 ning tuiga sa buhatan sa Ombudsman. Matud ni Attorney Renan Augustus Oliva, Regional Director sa NBI-CEVRO, nga ang pamilya sa biktima midangop sa ilang buhatan nitong Setyembre sa niaging tuig, pipila ka semana human sa matud pa krimen. Unang gireport kini sa Toledo City Police nga napalgan sa mga nagpatrulyang pulis nga unconscious ug nagkadugo ang biktima niadtong Agosto 26. Kay matud pa nahulog. Apan di kumbinsido ang pamilya sa 59 anyos nga biktima nga si Eliseo Rosento sa hinungdan sa kamatayon niini. Hinungdan nga midangop sila sa NBI. Og base sa pakisusi sa NBI o sa resulta sa autopsy, namatay ang biktima tungod sa pagpangulata. O adunay nakasaksi matud pa sa gihimong pagpangulata sa maong libud-suroy nga lalaki. They were beating to death the victim in two occasions. First, at the cemetery, as witnessed by one of our witnesses. When a crowd was gathering at the cemetery, they transferred to a gas station at Poblacion, Toledo City, and continued the beatings of the victim, as witnessed by one of the witnesses also at the gas station. Both witnesses are now with the Witness Protection Program. Dugang ni Oliva nga gikuhaan nila sa ilang habig ang duha ka reklamong pulis ug mihimakak sa mga pasangil. In the course of our investigation, both officers denied any wrongdoings, contrary to the autopsy report as well as the testimonies of the witnesses under oath. Our autopsy revealed that the death of the victim was intracranial hemorrhage and traumatic brain injury, consistent to the beatings conducted by the above-mentioned policeman. Gisulayan sa GMAR-TV sa pagkuha siyang habig ang CPPO Director. Nihangyo kini nga mukhaon na og pagpatimaw sa maong nahitabo sa Toledo City Police Station. Apan giklaro ni Police Colonel Jovito Atanasio nga kun aduna man kalapasan ang kapulisan, dili nila kini itolerate. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.